So man di ninyo mailad anang inyong kabuang. Manang ayaw mi isulod anang inyong kabuang. Ngano man kay kung gusto mo maimpirno kamura. Ayaw mi iangin. Kabalo mi nga si Ellen G. White di nakatupong sa mahal nga birhen. Sir, ginugo pregaba. Mas tahuro na mo ang mahal nga birhen o tahuro na mo ang iyahang mga representasyon kinang iyang mga ributo nung ka sa inyong Ellen G. White. Nga naman, kasi ang mahal nga birheng Maria na ay koneksyon kang Kristo. Kanang inyong Ellen G. White, ginugo bisag lapalapa. Kang Kristo, wa na'y koneksyon. Kani nagtukod pa sa ilahang kaugaling pundok para ikompetensya sa iglesia ang gitukod ni Ginoong Jesucristo, pagpanamas-tamas na kang Ginoong Jesucristo. Manaabrihin ninyo na inyong unahuna. Amigo, kay kung di ninyo naabrihan ang inyong unahuna, mientras buhi pa mo, na sigurado gid mo, tingkagul gid mo sa impyerno. Anak kung ginasulti, kusog pa mo sa rakit, wala sangit-sangit kung magpadayon mo ang inyong kabuang.